So what's up no mga idol? So nami buhaton karon. So buhaton karon kay kawan. Kung kinsay makatagan sa pungutan na sila premium 5 pesos. So mo ni sila mga kauban. Mo siya si Kuan, Snail Princess. Parag now ni Snake Princess na. Awayang now. So amo na sugdan karon. So let's go. So ang una na to pangutana kay Kuan. Be. Unsang lugar nga Kuan nga daghan og mga bayot. Daghan og bayot. Oh? Bayutan. Unsa? Bayutan. Dili. Ano ba bayutan sa dulo? Dili. Wala lang. Surrender mo? Parang ba? Ano sa lagi? Ikaw, G. Kan. 5 na, ang saman. Dulo. Dili, ikaw ya. Ambot. Ako kabang. Ang kabaw. Ikaw na lang. Labi. Baklaran. Gago! Di, kaduha, isa. Okay. Pandi. Ato siya, okay, mana siya pagkaduha. Unsang lugar nga imo siyang igagaw. Imo siyang igagaw. Imong igagaw. I don't know what the fuck you did. Ano ba ka lugar? Unsa? Ambot. 5. Argaw. Dili. Ikaw ya. Bito, argo, bito. Dili. Igagaw. Dili. Wala dili sa Cebu. Dili. Oo, masambot. Siargao. Argo lang yung ng Argo. Siargao. Pwede mo naman nabod na. Dili mo good dili. Dili Sa sa'yo. iyo, Sa'yo. boy. Give chance. Give chance. Gay. 5. 5. 5. Gay. Mana siya number 3. Ay, come on. Unsang lugar nga gahi kayo? Unsang lugar nga gahi kayo? Bato! Ambe! Gay. 5. 5. Jis ni buko. 5 lang. 5. Apil pa ka? Apel pa ka. Gay lain sa may. Yapil na siya. Gay. Kaupat. Kaupat na nino. Kinsang tawhan nga nay kwarta. Ako. Ano ko'y kwarta? Kinsang kwartaha nga nay kwarta. Kwarta. Ha? Ano na kwarta? Kinsang tawhan nga yung pangan nay kwarta. Million. Manny Pacquiao! Doha answer. Sa, sakto. Si Kinsa Rizal. pa, dili. Jis. Kinsa pa? May pakli. Dili, ikaw. Unsa? Do, may answer na. Kinsa man. Teka na ninyo. Pass. Ano lang, Duterte. Ano? Dako man. Okay, gani. Unsang lugar diri sa Cebu nga kuan? Mutanaw. Unsang lugar diri sa Cebu nga Mutanaw? Unsang lugar diri sa Cebu nga Mutanaw? Kurang. Sini. Unsang lugar diri sa Cebu nga Mutanaw? Sini. Unsa diri? Ikaw boy. Ikaw. Ikaw G. Saman. Ako? Imol. Oh. Ako? Carlo. Hello. Oh. 5. Carlo. Mutanaw look. Seymour. Unsang lugar nga kahumayan? Ay, unsang lugar diri sa Cebu nga kahumayan? Sumayan tisa. Dili. Ayo, ikaw po. Kahumayan ba? Ay, namulog-ulog ko lang kasi sa lagin. Dili. Ang dili sa ninyo. Bukid. Gis ako yan sir, kalisod ka na. Gis. Ikaw. Pass. Ikaw po. Pass. Ambot. Ano lang, basak. Ha? Basak. Basakan. Basak. Basak pardo. Bobo. Bugo. Kisang artista nga gamay og totoy. Ibana. Ibana. Dili, ikaw po. Babay. Oo. Nagitutoy. Isang artista nga gamay og totoy, flat. Flat og totoy. Intay plak ng tatay. Hmm. Sa akin naman. Ambot. Ibana. Ah, kinsa ba? One. Ambot. Ha? Si. Daranay. Katong nagbase ni Duterte ba? Isa. Dili. Maris. Maris. Rakal. 5. Ano, sabi connector sa iyo. May misang tutoy. May misang tutoy. May misang tutoy.
Ganun ang buho. Bugo. Bojo! Sa kay Nono. Wala ra. Basya man siya. Bugo mo to bugo. Ay kani. Unsang lugar nga nagsagol-sagol? Sa kasa na nga lugar wala na ni Dres Cebu. Sa kasa na ni. Unsang lugar nga nagsagol-sagol? Sagol-sagol. Eh, Ang sagol sinsiyo. ang sabi, tubag mo. Ito bulim. Pasil! Go! Sa'yo. Hey, stop! Stop! Wala po. Dili. Dili. Hmm? Nagsagol. Nagsagol-sagol. Tagaytay. Dili. Nagsagol. Dulo. Dili. Iloilo. Wala na ni sa Cebu. Sa kasa na ni. Ilo bugo na si Sa kasa na ni. Wala na ni sa Pilipinas. Bukid. G's ang ansira ni. G's ang ihatag. G's. Mga tag-an. Bukid. Tenga. Mga tag-an. Game with Clodo. Ano lang? Mexico. Mex. Gusagol. Kalimut ko sa... Kalimut ko ni. Sa kuhan na. Sa paong di ko na sa kagribaw. Ay, makong gisultihan na na. Bisa ko. Piling mo eh. Lalo. Sa room. Unsang lugar nga pala hubog kaayo? Tagaytay. Wala sa Tagaytay. Pilipinas. Wala sa Pilipinas. Wala sa Pilipinas. Wala sa Pilipinas. Wala sa Pilipinas. Pangsagol sa mga ilimnon. Wala sa Pilipinas. Unsang lugar nga pangsagol sa ilimnon. Kalapo. Tarong tubog G. Mawan sa kaya apil jud. Tarong tubog. Pan. Tarong tubog yun. Bangaso din mo yun. Sige ragkan ka. Pasil. Pasil. Isang natigira. Nagbuo sa Pilipinas. Buwa sa Pilipinas. Unsang lugar nga isagol sa ilimnon. Dag. Next Dag. day. Dag. Alcohol. Clue daw, clue. Surrender. 20 ang yata ka na. 20. Clue sa. 20. 20. Clue ba? Ay, 5 lang. Clue. Color green siya. 5. Bukid. 5. Duha ka clue. Asin. Ang buong sa. Ano lang? Jamaica. Hulo. Sagol sa MP, Jamaica. Ya. Jamaica da. Ano na bito ko kira ba? Japan, Korea. Kalimut ko Jamaica da. Unsang artistaha nga isabon siya sa itong mga sinina. La, familiar. Kabubong. Bung. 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 Ariel. Babay laki. Sa kinsa. Di ko musulti. Clue. Oh, mo na lang. Sa'yo na kinastanan. Surrender. Ginto daw. Julia Barreto. Balita. Maguli. Kinsang artistaha nga ay kinsay nga sa artista nga kanang kuan. Kanang paulion na kaniya. Di na akong balik. Sayon na kayo na. Di na akong balik. Di na akong balik. Artista, babay Oh, laki. Secret. Di na akong balik. Clue, bugo. Basta mo to. Isang artistaha nga kanang paulion na kaniya. Olia. Dili. Olivia. Kapit na. Olivia. Mga aso din mga mga kaduwa eh. Kinsa laki? Clue ba? Babay laki. Babae siya. Babae. Babae. Olivia. Dili. Uya. Channel 7, kana. Sayo na kayo na. Ah, usa timo Wala, na. dili lang balik. Channel Sayo, 7. wala, sayo na Matutuwa kayo. na. Sayo na kayo to. Babae. Wala na yan. Wala, di na akong balik sa mga na. Marian Rivera. Dili. Paulion na ka ba? Nga pangan. Pauline Luna. Ay. 5. Nanonood yung answer sa pit mo. Olivia. Olivia. Kinsang artistaha nga na siya'y buhaton para mutaas siya. Kana magana yung tiil, maglakaw. Magana yung tiil, maglakaw. Para mutaas siya tanawon, magana. Di ba nang tamlakaw no, magana siya malakaw. Para taas siya tanawon. Dili. Liza. Dili ako musulti kay dali na kayo ano. Ano siya? Ang maglakaw tana nya. Isang artista nga maglakaw siya mo ana para isang artista nga maglakaw mo ana. Joel Torre. Dili. Babay laki. Baboy. At babay. Catherine. Bakong. Jeez akong ano na, Jeez. Jeez. Liza. Isa man. Surrender? Nadine Lustre. Surrender? Dili. Ikaw.
Catherine ka. Ikaw. Raiza. Ay, sa iya. Dili. Surrender mo. Pia. Una lang. May mo. Dili. Isa po 20 ang hatag. Ambot. Pia. Una lang. Raiza. Ano naman? May Kinto. Wag na maglako. Ano siya rin si Mikinto? No, Raiza may Kinto. Ano siya may Dizon? Wala siyo. Di naman si Raiza may Kinto siguro. Ano pa Mikinto? Ano pa pamidaya? Dahil isa kang gago! Rupa may Kinto dahil. Yo, last na ni siya nga pangutan na, last na ni Manoy kinalasan mama natungkuan karon paduwa. Unsang salidaha or show nga naay oras. 24 oras. Dili, balita mo na. Dili. Kalingawan. Dili. Titanic. Dili. Titanic. Dili. Ansa? Kanita na, nako na ni siya to gatag, last na man eh. Huh? Last na ni, yung mga na to. Show na rin oras? Man, last na ni. Ano siya? The House of Us. Dili. Isay bida. Dili. Secret. Clue. Okay. Tago na sa S. S, gao na. Ano ikaw po S, babae? Dili. S? Surrender mo? Hindi naman. Manang. Showtime. Do. Wala na kadaog. Mga idol, dire lang ko to ba tong vlog karon kay kuan man ni siya kanang lingaw-lingaw lang ta karon kay laay kasabay good. So susunod na pod nga maghimo na pod mig vlog so paano lang kabay. So subscribe mo sa yung channel si Snail Princess. Parag now ni Snake Princess. So kita-kita ta po. Zap.